Usa ka 7 anyos nga batang lalaki ang patay. Human aksidente nga mapusilan sa iyang kadula nga 10 anyos sa Santa Cruz, Davao del Sur. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Proud kay ko, dagang kong anak. Wala na ako na ikaulo kong anak. Bulag na silang papa. Biskan kinsa mangutana pila akong anak. Itong anak kong tinuod, dagang kong anak. Giproud ko nga dagang kong anak. Pero nga ikuhaan man. Di pagawa sa iyang gibati, pinaagi sa iyang social media account ang single mom og OFW nga si Mary Joy Flores. Humana sayran niya patay na ang iyang 7 anyos nga anak nga si Gabriel J. Cabisa. Kinsa na pusilan sa iyang kadula sa usa ka umahan sa sitio Tubison, Barangay Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur niadtong January 27. Sa investigasyon sa Santa Cruz Municipal Police, nagdula matud pa ang biktima kauban ng 10 anyos ni ining higala nga wala naginganlan. Nakita matod pa ang 10 anyos og handmaid nga pusil sa umahan o gitio niya kini sa biktima. Curiosity sa katong bata, katong suspect, gikuha niyang maong pusil o yan diin dito sa iyang kadula nga biktima nga pinagtuo siya nga moto, isa lang to siya katuigan. Nakayagom og duha ka samad pinusilan sa dughan ang biktima, rason sa iyang hinanali nga kamatayon. Narecover gikan sa crime scene ang usa ka handmade gun ug mga basyo sa bala. Ilabihan ang kasubo sa inahan sa biktima kinsa dili makauli tungod sa kulangon sa kwarta. Danang sacrifice, danang pag-antos akong gikaya na ako mga pagkasakit. Mara na ako kamatay-matay. Dalaw na ako sa hospital, biskang walang-wala. Maning kamot ko. Matabalan ako. Pero nga naman, isa kasaysayin. Layo pa yun ko. Sumala sa kapulisan, nag-areglo na ang pamilya sa biktima og sospek og dili na mopasangat og reklamo ang pamilya sa biktima, batok sa pamilya sa bata nga namusil. Samtang, gidala na ang lawas sa biktima sa Magpet, Cotabato kung asa nagpuyo ang inahan ni ini. Ananausab sa kustodiya sa MSWDO ang minor de edad nga namusil sa biktima. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.